and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Nahibili na nga akong wallet sa center table. Maong migawas ko. Pero nasibog sa akong pagkanog. Sa hinubog yun kaayo nga katawa ni Pauline. Hinubog nga katawa. Oh, tuo ka kupog. Pabog-kubog na uy. Drama na. At tangi, ang mahimong mahitabo karong gabi. Makaingon yun ko, ugma. Nga banga kayo sa agaw dil kung way mahitabo. Oh, hala. Ingon ka dahil siya, anak? Shit! Uy! Uy! Parang ka? Obvious kayo nga gisapot ka, day. Careful! Ha? Kay sensitive ay kayo kung dunggan ang imong maguwang. Ug dahibaw biyag yun ka. Kung unsa na kaabtik nga maniid sa atong mga mood. Mga mood. Hell! Shhh! Ikaw ba? Unsa man taong ka? Hey! Maglisod na ba ikag kontrol sa imong kasuko? Hoy! Kung nalingaw ka sa isina nga ako nakita ganiha, ako wa. Wa gyud as in wa. Og honest ko sa akong gisulti no. Sige, padayon. Di ko musulti. Sige. Ganiha. Kung wa pa lang ka ako magpugong sa akong kaugkadingon, wa Hala. na. Giwalk out ang tanamong nangaon, kinawa gid ang akong kana no nga nagtan-aw ni Kuya Del nga iya gyud gibaby-baby sa pag-atiman na Pulin. Imagine, gihungitan gyud. My God! What happened to the world? Huh? First night pagani? Onya, kung doon na day nahitabong nindot nga happening last night, which lead him para pagtibuok og usa ka tamis nga relasyon. O sa may imong, mahimo ana. I can kill that girl. Uy, buang na ba yan siya? Lupig pa man mo inahan nga sobra kaigihan. Nga posisib yung kayo. Wako'y gusto niya. Wako'y gusto anang babayana. Kay feel na ko nga dili siya magdagswerte ni Kuya, kung dili di malas. Nakasabot ka? Manong parehas matagpanlantaw sa? Mga judgmental ang yun kahatasin. Mga bright ta, maong dili ta daling matunto. Kung husto magani ko, sa akong pagtuo nga naanadayoy na tibuok na relasyon between Del and Pauline base sa akong mga observation. Then, may pagaingnon nga baho na lang yun ta. And what na tayo say? Kay sa manghilabot pa ta. Nya maguba na ino itong grupo. Ay nag-itugot kay gabaan unya ta sa imong maguwang. Wala, nga ako usang igagaw. Ato na lang ihatag ang atong respect, atong respeto. O ato lang pabuton kun unsa may sunod nga manghitabo. Amen. Tell me. What? Dali ang nakatubag mura magsadaan. Nunsa? Diyos. Doon na ba tingali gitaguan? Then, search me. Sultihin na lang ko. Tell me honestly, are you committed to anybody? Hinumduming nahitabo ka, P.E. Og mahipaw-an mo ang hustong tubag sa imong pangutana. Ngano? Dili ba pwede nga magka-related ang usa ka babae o lalaki bisag dili pa nila buhaton ang angay nga mahitabo sa mga taong minyo? Or sa klarong pagkasulti sa usa ka legal na nga magtiayon? Oh, sorry, nabuko. What if? Moingon ko nga, wa pa ko'y serious nga relationship nga naagian dito. Tungod kay focus ako sa akong trabaho dito sa US. Ug mao tingali nga wa gyud nako panumbali nga ang daghang nagsamok-samok na ako. Kay ni
ara daing akong destiny dinhi. Nga mao, ikaw? I know it's hard to believe, Del. Ilabi na sa parehas na ko nga nagdakog inang tanga dito sa gawas. Kaya kasagaran good, makaingon man o magtuo man yun ang uban nga liberated. Dili ba? Pero I don't care. Kung dili man dayon ni mo dawato na akong gisulti karon. Magpaabot na lang ko nga imo nang makita. Wala masab ko magdali hinuon. Pero naglaom ko og happy ending. Come here. Ha, tuwa na. Karon, unsay mo ikasulti sa mo nakita? What can you say? Mga taong way modo. Papitli rin ng bumbong og reminder nga please observe decency. Ay, asa may pagtuo ni mo? Ha? Nasa eskwelahan? Pagkadali. Ha? Sukod na magpada si kuya sa pagka... Way delikadisa ng papayhana, uy. Ay, grabe power ning gugma sa. The power of love. Kabantay ka? Matuo ka nga gugma ang nagtukmod anak nila. Aron magdog, diha-diha dayon, unya magtagay sa kalipay. Bisag way bindisyon sa pare. Oh, siyan, buddy ay. Kinanglan gina nga kanang mangayo og bendisyon sa pare kung gusto ta nga ano bang makitagay sa kalipay. Kanang within one night lang. One night. Otro kang ugok. Ah, oy. Hey. Ayaw pangugat. Oy, gipakatawa talan ka. Unya, kay wa man ko makatawa. Unsa man? Aw, sige, dahil lang padayon kay tingalig. Tingali bayag. Mabukan pa tag cellphone, mamalabayan niya tag cellphone. Ingat to imong amo. Kung mo padayon pa batag biyahe o dili na. Iyan ang gisugdan sa pagkupaang iyang record sa pagkadili o si kanug oras. Taas na kay nga adlaw, oh. Bala siya. Ako'y dool, be. Uy! Sin? Abi ba na kog sayo ta mo biyahe? Maong sayo ming namangon si Agaw Glenn. Usa naman ang orasa. Padayon pa ta o dili? Babe, marago sa mood ang imong igsuon karon. Ayaw lang lainas sa pagsabot ang akong pangutana, kuya, ha? Concern lang. Thank you, love. Pero sorry. Nakasagid ko. Medyo milabad lang akong uho kay ubay gid akong nainom gabi eh. Nainom ka? Kamauna da ikaw mo inom? Forgive me. Ako'y nakalkal. Unsaon nga, naglisod magit ko og katuga piikod. Maong mikawas ko, para unta nga magpaabot sa kunduka dinhi sa sala. Pero naaptan magud na ako ang imo igsuon nga nagmata pa. Si Del ba? Maong akong gihangyo nga moinom mi. Bisa kamay lang unta to. Pero unsa pang naglami man hinuon mi? So, unsay misunod? Kuan, nagkatug, murag patay tungod kay nahubog. Kay unsaon lagi dili anad. Maong niya ang resulta, dugay nga nakamata. Maong pakyas ang plano? No, mupadayon ta. Dili mahimo nga pakyaso nato nga tugi kasabutan. Anyway, naman si Glenn nga maoy mo drive sa sakyanan. Muahat ka, babe? Bisag kuwang ka pa sa pahuway? No, stay here and rest all day and forget what you have planned. Then, ako og si Glenn na lang ang mupadayon sa pagbiyahe. No. Babe, kulit lagi ka. Let them go. Magpapili ng tadini sa bahay, okay? Kung maghuhat pa mi nga mahuman ang panag-ergo ninyo, kuya, musamot sa paglabay ang oras nga watay mahimo. Maundiya ka na. Glenn? Time pa sa shin. Mukuyog mi si kuya ni mo.
Huy! Andar? Kaayok yung paligsan na ng bayana, eh. So, nagpabadlong sa. Kinahanglan nga ayun niya sa pagda ang iyang papel sa kinabuhi ni Kuya Del. Kung may relasyon naman yun kahapna sila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!